O gauna-una. Mantay jud kang dantiha ka. Gauna-una siya, guys. Inom lang ko biro ka, guys, ja. Kainom po ko na tong malbiri na murag jang nauli-ulian naghang paminas ang lawas. Wop op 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 op. Mantay jud ka. Hello guys, mga tong adlaw lang guys, kanang medyo okay na gang paminaw. Kuan day guys kanang nagdari ko dani na kuan ni sa strainer ni sa among rice cooker nga gamay. Dama lagi na guys, sige pa ko harvest dani ang mga kuan. Lagi apoy buka to ah. Naido ka buk dito sud to adag kuan. To. Kita mo guys. Hindi ni sa kawadan og bunga na. Nag-harvest ko karon naghana dis niya ning adlaw na. Oh, gahapon po nag-harvest po ko. Tinapa jud daghang kaso dapat jud ah. Magkuan ko guys, mag-harvest ko. Padala sa call. Nicole. Padala sa papa og gunting. Kay mag-harvest ta og kuan kanang sikwa. Napay mga sikwa guys pero harbisan. Ano na nga luja man yung mga sikwa. Mga sikwa. Ay sikwa. Okra. Na guys, ang nakatubungan na. Ang kaso nagdumpong. So ato ni isang harbisin kaya pwede ni siya. Kuan day guys nga to kung merkado des Domingo guys. Daghang kadyo na maligja ingani tag 45 ang 1/4. Hinog din siya na. Hinog na. Gawi ribe. Ano ba yung lamian ni day? Dapat mo na yung kanon kay tampan ng diabetes. Daghang kadyo ni sa benefits. Mga UTI. Aslo man di ay. Aslong siya hilaw. Kaso lang Kaman sa mga kinina? mag-ingat ka dani kay tunok ni. Na nailadya o kay magnarabi magpatanom na dani. Hindi nagpatanom mo. Kalibang naladya ko na. Nagan kalibungan. Oh, shout out dia sa mga tanong mo ingani. Wala mulak di gani oh. Magsige mo sa bunga. Sige. Namulak din eh. Alam simpre bulak pi puro bunga. Kamping lang mo mag-harvest mo ingani kay kuan na itunok. So diyan natin daghan harvest guys. Nilagyan ko sila nilagyan ko sila okay guys, na nakakuha na ko daghan pero na pa si daghan wala pa na ito daghan sa ilawag to ah mga hinog sa tanang hugasan kaya ito nisang i-blend ni guys na pwede rata mag-blend nga ni saraan guys na putol na agwan guys gibalik na mo blend kay kuan bisagol na mo ang sugar gamay
Laka. Basta gamay ra nindot na himo guys. Natural. Gamay na ka nagani to. So gikan dira ka pure kayo na siya wala si mga chemicals nga gibutang diyan bitaw guys. Kani siya 135 ni siya sa guys ano. So maghimo na laman ta kay naman sa tong garden. Daghan pa kadto tag mahimo. Wa pa kay na mahurot tag himo nang harvest. So di ba guys, butangan na nimo yung ice. Butangan mo yung ice ni lami na kay Jonis siya. So di ang butanganan guys. Oh. Kani butang ni sa paper. Ibutang di slip na. Kuha isa ko guys dito ka. Diba? Lami na kayo sa kanan ni ay. Mura siya og ko anak dugo. Pero at least daghan ka dun sa benefits guys mo nang gipatanong na dali sa among gobernador Gwin Garcia dari sa kuan kay daghan ka dun sa benefits. So katong ganahan nga maka kuan ni i-research ra pud ninyo ni sa Google dak no. Sa Google. Makita ninyo ninyo unsay benefits sa ning cranberry. Kami aka do guys. Murag ma ulian na talaga sa tahang. Pero sakit ka po dito naghang tutunlan. Di ba ni mao katong nabukog ko na? Katong nabukog ko. Nabukog ko sa luwasid. Ang lami ka guys. Try nyo, ang lami ah. A few moments later. So guys, kurang-kurang ko. Medyo adlaw na tong tanan guys, kanang medyo okay nang paminaw. Di na pud kadto sakit ang tinlan. So dari ta sa garden guys kay mag-harvest mi og kuan kay naim palit. Kanang kalabasa. So kami tulo di nag-harvest mi. Oh, lungion ra gud. Ay kuha gunting dito ka. Hindi mga nakaputod eh pag niagi nga wala. So ato unahan di pagkuha ring kuan. Kani siguro murag guwang na siguro ni. Wala may ginaguwang. Agang gikuha di gapon day guys kuan. Tawag nito. Mahilo na gani niyo. 2 ka kilo to katong ang gikuha gapon. Mahilo na. Unsa na nilo? Kana hinog naman na sa hinog. Kuan na guwang na. Kaya na lang. Napay daghan kayong kuan na to. Kana hinog guwang na gali pula siya oh. Di ah. So daghan kadtong na tingada ni guys nga grabe guno ko makapabunga. Oo, daghan pa. Anang ang uban ko sila nagtanom ingani wa jud kuno bunga. So ato na ning kuhaon guys. Ay na mo palit. Kuan ra banin natilawan na nila gahapon nga aran kuno kalabo. Ayaw mo kung nagsagliwat kaya sa agriculture ba? Ayo liwat ayo jud yang nagtanom ani. Hala sana all. Dili din sa kuntingon. Wow. Sana all. Sana guys. Yelo-yelo na. Ay yelo din siya. Wala man po. Sa init. Di man. Gulang na gid siya. Ayan na guys. Try kayo mag-release. Ato na dyan kiluhon guys. Kasi makahula og pila ka kilo ni. Ang hula dani guys is 3 ka kilo og tunga. So kung tanawon guys ha. 3 ka kilo og tunga. Sus hapit jud. 3 ka kilo og 3/4. Sobra og one guys, 5 ka guni. Hapit mo. Kapit na hulaan ha guys. So grabe guys no, swerte ka ado si Ruby Provinciala guys nga. Pagsara di naka pabunga ingani kuno guys kay ang uban bitaw nanam dari guys di sila makabunga. Pero ako nakabunga puting daghana to ah. So amo nang hatid drone guys sa pato gani papaidi. Usa ni. Kay wa para ba ni masuway kuan man siya. Wa pa ni masuway og labo ba ni? Dapat istingan sana. Di, labo ni. Ilan tayo? Hinog na ka? Okay naman ako daw. Ay, hinog na dyan siya.
Naglalag na. Nga na dito siya kadak ah. So atong hulang isang itimbang. So bana-bana rin na guys ha. Kay usahay magud magbana-bana ra ko gay palit. Pero atong timbangon guys kani ang hula dani is duha ra ni sagtunga. Ayo ipakili di pa tunga John. Duhag tunga. Lapas. Lapas ug katunga. Ay lapas og usa ka guhit. Lapas sa kaguhit siya. So guys, deliver na lang ron guys kay naini palit ang silingan kanang aguban di na kuanon guys kanang di na pang harveston kay magsugod naman ko og paninda aron di na pud ko mamalit sa merkado kay mahal ka dito sa merkado. So tag 50 kung ni sa merkado ang kilo. Ja kanang uban daghan pa man na 1 2 3 4 5 6 7. So pito pa na siya guys. So di na nas kay ibaligja, kanira ang ibaligja. Ja mag-picture dai mi para sa amuhang document. Picture na. Di na pa bi. Uy, Uy pa kay document. Document pa ni sa kuan. Tuwad na. Picture. Tulog 3-4. Na guys, sanang salamat kaadyo kay kanang sa atong pagkugib bitaw makapamaligja ta. Mga kwarta pud ta madyo naman palit og bugas. Mahal kadyo ang kilos bugas ron guys. Nasa ka kilo ani. Convert na to sa bugas kay na may bugas ron nga tag 50. Broken rice. Broken rice. So salamat kaadyo guys. So shout out day ko dito sa niingan nga dugay na kuno gijahang kubasa nja wa kuno mamunga. So ang teknik na guys, ang teknik ni before na ni gitanom ni ang kubasa na sang butangan sa mga patambok sa ilawom like mga taig baka, mga sadya ipaningot ko guys kay kuan naligo di ko sa dugan niya sa dagat kay para mawa ni ang kuan pero sakit gihapon ang liig kanang naay murag hubag sa ilawom. Tunsil ka gini. Nagmubog na kog baktidol kay na may baktidol na kristal kay si kristal sakitanan pud tuog. Kuan sakitanan pud tuog. Tutunlan kana makakaan bitaw mga tamis. Unja napali ko harbisin to ah. Ugma na lang siguro na. Kay basig mo palit to. Ay pa. Kariyot pa kay timbangon sa naturi kay mo palit pud sa kakilo nga sikwa. Apila na sikwa dia sa sud sa. Tag sikwa guys kay madyo na naman ni guys na kuan na pamasahe na nga tug dumagiti ugma guys kay kuan mag-meeting na pud ni Crystal. Agi di man makuha. Di makuha ako sa kung tinsa pa di makuha pa be Ha? di makuha rin bago na naman nagbira na ba ma kilo sa kapin Pwede na, sa kilo kapin. Ang patapin nakaguhit. Diba? murag pa lagi. di na lagi kay naa yilo naman oh. Di sa muda ko kay gamay rin sa punuan. So suwayan nato nag-abli. Ablihan na dari ba? Ito na lang na. Asa kay timailhan na ning hinog na no? Lagi gini oh, dapat mo green pang may unta ni oh. Kini ba oh. Ang puti pagayog ko no. Green galing to. Hindod daw nato na harbison. Puti pagay panik. Balikas lagi na ako. O gani, hawiri sa iyo. Hindi sa nato harbison rin kay murag ito na sa buwan. Tagal kay mga bunahon pa so ito makaguna. Apil po kang harvest diri oy. Kung sig dahon. Ang harvest mi guys nya.
Yang mga sili guys, kaso lang wa ni ma kuan guys, kadautan na mo dari may magkuha. Gurot na. Gurot na. Pang sabaw. Yung sabaw min dari na may bangkuha. Kani usa nga pagsili. Mura maghihapon na siya. Daga na ka. Ay, lahi. Niwang ba ito? Basi duguan ni siya kanang masa nga danti magikaon. Dahon. Kaon din na dante. Kikurente yan. Kau iuli na to pa kaw. Ha? Iuli na tong kuan. So mga to guys kanang nag-harvest mi kay mo ihatod sa tunah mong kuan kay palit sa miron og saging para dad na mo ni Cristel. Bali unom ka kilog ka pina pa. Pito ka piling kuha si kuha. Ti og una-una. Antay jud kang dantiha ka. Gauna-una siya guys. Go inom lang ko biro ka guys ja. Kaya mo rag nauli-ulian naghang paminas ang lawas. Wop op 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 op. Mantay jud ka. Ano guys kanang lasing ko na guys. Naya ka problema mi. Karong hapuna karong adlaw nagka problema jud mi imbis na umurag okay na tanihang paminaw na ay problema nang pud nga aning abot lagi kay si Dante ning kujog na mo sa kasada lagi kay kanang na suri lagi may uga ng kubasa ang nag-deliver si Papa Edi may ning bit-bit itong kabasa diya si Dante day ni sunod matong pasunod ni Dante na day iro dato sa among Coast Guard bagi ilupog diya ang iro pag timing paglubog ni zanay ni agi ang motor pa jud ganing agi guys pag umangko ni Papa Edi sa kayuga na simplang sila guys daghang kadug mga samad tong driver si drill daghang samad dari sa tuhod dari pas naong og sa kuan tiil madugali guys kay nakakarsunis so na simplang siya kay aksidente timing man pag agis motor nagbugno man sila sa karsada madugali kay wa kadto ning pasug kusug padagan si drill mato nga na gamay ra kadto ilahang damage no always kinuo ka ng wa na jud man to nga kabuang-buang ko guys ug kuan pangitag ang kitambawan kay ug sa mga gali kanang hangda doon hospital baron nga na mga to guys na malit na lamang kog bitidayon og mga tambaw mga antibiotic na lamang hanggi pakuan nila da si Dante na ay gamay samad sa tiil kay si Jamay na tungaan sa motor kay si Jamay naligsan kay si Jamay ning kuan anong sa jud ni Dante kay si Jamay ning tabok didto kay Jamay gibugno tong ang iro nga gray didto nas to nga sus karon kay ija Kanang gray, bago pa dyan sige buhian, luwa niya sa maswitos agian mo, sana. Agi na ko din, sige binagita. ijang gibugno man pag bugno pa ni nga haguros mi sa dajon pag timing Balon siya nga, naamo niya, nailay iro, kabalo ba yung nang bugnoon yun niya. okay naman na siya kanang maghatod ko ni siya dos kasada kay bawa na mo si Dante guys musunod jud na namo maghatod pa jud na siya samad ang may rahinuon Sakit niya, gaya na ko ang report abot niya. Kaya ako nga, siya baw. pero sala jud ni Dante kay wala jud namin ka kuan hapuna guys kay wala gina si Dante Sige nga man ko. Bayot. Bide. nya kuan ra pag amang na naka-aksidentihan kay sus di ra ba jud pwede kay mga ira jud ganahan ug mga kuan man nagisito jud na mo dadon guys kay lagi na may ganahan ug kanang gubot ba Kira kayo mag-iiklasan. matong lagi ug ngadto jud na mo sa Papa Edi amo jud gitambawan wala man ko nag video dito guys kay kuan man may sounds kay pista lagi ko daris amuhang kuan daris Disperas, tulong pa no? Tulong pa ang pista. naman buhi pa ka Kaya siya, nausog din na siya pag-abot ni Honey. Pinadyo na siya mugawas magayon ako. gato Mugawas tayo, ulit na po nabalik. Pero kung mugawas na, makatsamba ng kiro nga lain sa gawas. Kana, bugboong din niya. Kaya basta. delikado lagi iro nak nga binuhian kay ang naghanak kadto virus kasada hindi dyan ang pang-awayon labi nagnaami kay mura man sag mahadlok nga hilabtan ta ba mura sag mulaban ba protek ba siya orang ako nas kasada ko nagtuo siguro ang iro nga gray nga mura bud Nagtag sa iro. mudaw na ha ba pag
tawid pa na ning dasmag na siya dadon mo nang pag-agis motor nasimplang ang nakamotor kay ning ditso man siya bangga sa kulay gray nga iro. Grabe guys, mura ko trauma sa kutaman oy. Mga to gibangon ni Papa Idi kay Papa Idi pa jud bangon na kita man jud si Papa Idi pagkahitabo jud nga manang Kita to ay. grabe. Di jud mo mahibaw lagi mga nahitabo. Oy, buo sa buong iro pa. Di jud pwede lagi nga bubuyan ning iro lagi di ay mandang among duha. Gadulong pagkain sila sidril. Kita na ko dili pa sila Easter. Kalitan iglabang sila. Mao nga patong si iro ay ang kalit po sa Katong iro ay hiniktan to. Ubot yan itong ibuhian po to nila. Ikaw ah. Unsa guys kanang nato guys kanang magkuan ko ron mag prepare ko kanang adobo ba kay mo sadto man ko ugma mo meeting ni Crystal nya mga lawon man ko kay kinahanglan ko mga lawon kay kailangan alas 8 na anak ko dadto. So maghiwa ko na rin mga adobohon kay ang lutuan si Crystal og kanang kuan. Ang adobuhan si Zagsudan para pila ka adlaw niyang kaon-kaon dito ba sa Dumagiti kay ro makasipod kay di lagi sa pwedeng magawas-gawas. So mga to guys, thank you for watching guys. Karang amping kampo tang tanan guys nga naman dyan mga pagsuway. Kani mga pagsuway ni namo ni nga si Dante lagi man naka-aksidente lagi. Hindi na lagi siya hiniktan kay magwal. Kanang obligasyon mo jud namo guys nga among tambawan tong mga makuha na niya na damage. Kay si Zaman na aligsan. Di man sila matumbaw kung maligsin niya sa Dante. See you in my next video guys. Lakaya.